Yang iyong tanan sa pagpanglingkod. Once again, good morning. Today we celebrate Palm Sunday or ang Domingo sa Lukay. And every time we celebrate Palm Sunday, but pasabot nga ang sunod ana Holy Week. Okay? So muna atong timan-an pag mag-celebrate na ganita og Domingo sa Lukay, but pasabot ang musunod nga mga adlaw ana mao na ang gitawag nga Holy Week. In this week's liturgy, we will experience different emotions. We begin our celebration this morning listening to the story of Jesus being welcomed into Jerusalem with great joy and exultation. Hosanna, they cried out. Hosanna in the highest. So karon nga semana, makasinati ta og magkalain-lain nga emosyon. Kay karong adlaw nag-celebrate ta sa Palm Sunday ug atong nadungog kaganina nga sa atong ebanghelyo nga ang mga katawhan sa pagsulod ni Kristo sa Jerusalem nanagit sila og Hosanna. Pero sa pipila lamang kaadlaw katong mga tawhana nga nisyagit og Hosanna maorag gyapon nga mga tawhana nga musinggit og ilansang siya sa krus. So very ironic. People were excited to see him and there was much excitement. How things can change in one short week. Dali ra kayo no, sa isa lang ka semana, paspas kaayon na baliktad ang sitwasyon. Gikan sa happy-happy, padulong sa tabirak. Tabirak. Kasi siyempre, makaang kitag tabirak no, sa Bernes. Magbaha na sa ni mga tabirak, mga sago dito sa salog, nangahulog. Diba? Panghatag sad mo, ay magkalimti ha. What happened to all the people who were shouting and praising him as he entered into Jerusalem? Nangaunsa man to mga tawhana nga may pangsagit-sagit nila Hosanna unya mga pila lang kaadlaw ilansang sa krus naman. How could they allow him to enter into this crucifixion and death? The answer to this question is one that we may not expect. Ang tubag ani nga pangutana kung ano man basin dili nato damhon. The answer is that the Father willed it. Tungod kay kini pagbuot sa amahan. The Father willed by his permissive will that so many would turn on him, abandon him, and allow him to be crucified. Kabubuton sa Dios nga mamatay ug ilansang si Kristo. Okay? Dili nato na control. Bisan pa og unsay gahom nato diri nga kalibutan or niadtong panahon na walay control ang tao dato. Tungod kay pagbuot kato sa amahan. This is very important for us to understand. Jesus could have exercised his divine power and refused to embrace his cross. Pwede man unta nga gamito ni Kristo ang iyang gahom kay siya man Dios nga imbes nga ilansang sa cross somehow or some way nga mukalit lang sa kanaog dito sa cross ug iyang tanan mga samad maulian pero wala niya gibuhat. Instead, he willingly walked with us this week, anticipating and embracing the suffering and rejection he received. And he didn't do so with regret. He embraced his sufferings willingly, choosing it at his own will. Wala magmahay si Kristo niining tanan. Okay? Gidawat kini ni Kristo ang tanan niyang mga kasakit o pagantos uban sa malipayon nga kasing-kasing. What we are remembering today in Palm Sunday is the fidelity, the courage, and the goodness of Jesus. Against the darkness of Calvary, his goodness shines all the more brightly. Mauna nga gitawag ang Bernes Santo nga Good Friday. Diba? Dili Bad Friday. Kay kining tanan pagbuot sa Ginoo
ug kini naghatag og kaayuhan sa atong tanan. Amen ba mo ana? Okay? Pod dili pod bad Saturday pod. Di ba? Black Saturday ra na siya. What makes it good is because of the love of Jesus. Because in John chapter 15 verse 13 it says na greater love no man has than to lay down his life for his friends. It is that love that we are remembering this week. Dili ang katong mga samad, dili kung giunsa to atong nakita dito sa salida nga Passion of Christ nga katong mga unsa kadagko nga lansang nga atong gihinumduman karong nga semana, kundi ang gugma ni Kristo alang sa kalibutan. Okay? Juan 3:16 kay gigugma sa Dios ang kalibutan ug iyang gipadala ang iyang bugtong anak. Okay? Tungod sa gugma, mana atong gi-remember dili ang lansang, dili ang mga samad o mga pangos, dili ang tabirak, dili ang mga biko o sa panadiha, kundi ang gugma ni Kristo. The early Christians saw in the passion and death of Jesus the triumph of failure. Abi nila sa katong mga tawhana nga sa man si Kristo nga sakay-sakay man og asno unya sulod-sulod sa Jerusalem napay mga lukay nya mamatay ra man gihapon. Okay? Kay sa karaang panahon, sa karaang nga tradisyon, kung ang usa ka sundalo gikan siya sa gira unya nagmadaugon siya kay general nga sundalo. Nagmadaugon siya gikan sa gira, iniguli niya sa ilang gingharian, tabuon gina siya sa mga tao niadto nga gingharian. Mato mga lukay, naay mga kuan, magsakay din sa kabayo. Pero ang atong Ginoong Kristo, unsa may gisakyan? Ferrari ba? Karmata? Asno. Okay, asno. So, kanang donkey ba? Kanang medyo gamay-gamay nga version sa murag kabayo gyapon gitsura. Okay? With the help of the scriptures, they came to understand that this was precisely how Jesus triumphed and entered into His glory. His glory cannot be separated from His passion. Abi nila, ang kamatayon ni Kristo, okay? Abi nila og maotoy kapildihan niya. Pero wala nila masabti ngang iyang kamatayon di ay mismo mao di ay to ang iyang kadaugan. Okay? Gipakita na diha, that's why we celebrate Palm Sunday. Gipakita diha nga nisulod na siya una sa Jerusalem bisag wala pa sa nagmadaugon. Mao na toy glimpse, mao na toy kana bang kung sa panahon pa di ba naatay gitawag nga weather forecast, di ba mahibaluan nato nga magulan karong hapon, magulan ugma. Okay, ingon ang forecast nga ingani ka porsyento muulan. Okay? Mao ni ang Palm Sunday. It gives us the glimpse of the victory of Christ. On the surface, it may seem as it was a great defeat for Jesus. It was not a defeat. It was a victory. It was the triumph of good over evil, of love over hate, of light over darkness, and of life over death. Palm Sunday shows how Jesus responded to what was done to him. Okay? He absorbed all the violence, transformed it, and returned it to the world as love and forgiveness. This was the victory of love over all the powers of destruction. There was nothing but love in him. Even when they nailed his hands and feet, he was loving. Okay? Palm Sunday, again, is the glimpse of the victory of Christ. Diya gipakita ang madaugong gugma ni Kristo nga maoy nagbuntog sa tanan. Okay? Maoy naglukat kanato sa atong mga kasalanan. Ug bisan gilansang na si Kristo, padayon gyapon sa nahimong mahigugmaon. It is a consolation for us to know that Jesus suffered. Yet his suffering would have been wasted if he had not endured it with love. Okay? Kawang lamang ang pag-antos o kasakitan ni Kristo kung wala niya kinigiubanan o gugma. Okay?
pataas ang kamot, kinsa ninyo nag-antos na dire? Pataas kamot, ang nag-antos ninyo dire. Wala. Praise the Lord. Wala pa rin mo nag-experience ng pag-antos. Praise the Lord. Kolosas 3:9. Ayaw ka mo pamakak. Pamugid ha. Okay? Kitang tanan, niagit tawag mga pag-antos. Lahi-lahi nga hitsura sa pag-antos ang atong nagian sa atong kinabuhi. Okay? Pero, di ba, kanapit ang naay mga pag-antos ba, kanapit ang murag somehow matud pa nila murag lami gyapon kay antos kay ana bang higugma labi na kanang gugma bitaw palahubog kay ka basta puti palalagit kay higugma, di ba? Bahala kusog kay kamutayag swertres pero tungod ikipakaslan ti ka. Love gyapon ti ka, di ba? Mga pag nag-ugot na ba? Kanabang ga suffer nakasulod ba pero tungod sa imong gugma makapadayon gihapon ba? Okay? Anyone who pretends to love suffering is crazy. Wala man siguro tao nga gusto gid mag-antos, di ba? Kitang tanang gusto man ta nga magpuyo og malinawon, hayahay nga kinabuhi. Di ba ta gusto pag-antos? Suffering is something that you would give almost anything to avoid. Kung mahimo gani, ato ginang likayan nga mag-antos. Yet, we are glad to suffer for someone we love. Pero pag para gani sa tao o sa butang nga atong gigugma, andam ta mag-antos. Amen ba mo ana? Di ba? Pareha sa mga inahan, di ba? Kanang pag makita nila ilang mga anak nga nasakit, sa may kasagarang alinya sa inahan, may pag-ako na lang, di ba? Di ba mga inahan? Diba, may pag-ako na lang. Balag ako'y hilantan, basta dili lang ikaw. Pero akong banal ay mubayad sa gastuhon. Diba? Pasa na yun, di ba? Suffering, our love gives meaning to our suffering. Ang atong gugma, maoy naghatag og kahulugan sa atong mga pag-antos. Okay? Jesus was the good shepherd dying because He loved His sheep. Si Kristo mao ang maayo nga magbalantay ug tungod sa iyang pagkamaayo nga magbalantay sa iyang mga karnero, which is kita, andam siya nagpakamatay alang kanato. It is not our suffering that God wants, but our love. Ang gusto sa Dios gikan kanato mao ang atong gugma. Okay? However, love inevitably brings pain. Pero bisag unsa na tog bali-bali, bisag unsa na tog mathematics, ang gugma magdala ginaog kasakit. Di ba mo ang mga batanon ba? Di ba mga batanon? Di lang mo bali-balyon sa inyong mga crush, nang luod na dayon mo, magpaputol na rin mo sa inyong buhok, gipangbulagan lang mo, taas pa kay buhok, taman pa tuhod, nagdagbulag, pagkaugma, uy, taga diri naman lang. Wa ba mo nagunahon na nga nabulahan pa ang beauty parlor sa inyo, ha? Di ba? Mana ingana ka gamhanan ang gugma. Okay? Kung love brings joy and at the same time love brings pain, whether we like it or not. Sa example, sa usa ka pamilya nga setting, kung mamatay ang usa nato ka membro sa pamilya or membro sa or paryente, di ba masakit man ta? Nganong nibati man ta og kasakit, nganong nasakitan man ta? Tungod kay gihigugma man nato tong tawhana. Okay? The Christian must not only accept suffering, he or she must make it holy. Love makes it holy. Why would Jesus do such a thing? Why would He choose suffering and death? Ngano man, nga pilion man ni Kristo ang pag-antos o kamatayon. Ngano man, suffering nga dili tong suffering katong katol kaayo. Pag-antos ba, suffering. Okay? Because in the Father's perfect wisdom, this suffering and death was for a greater purpose. Tungod sa kahibalo sa Dios nga dili nato matugkad, kining pag-antos og kamatayon ni Kristo magdala og kaayuhan para kanatong tanan. Amen ba mo ana? God chose to confound the wisdom of the world
by using His own suffering and crucifixion as the perfect means of our holiness. Bisan, dili nato masabtan kung giunsa gito nga ngano man gyud nga Ginoo man gid ang tasya pero nganong nagpalansang-lansang man sa krus nganong na man lang niya to gipangkilatan tong mga tawo nga naglatos niya pero nganong iya mang gipili gid nga magpakamatay. Mao nay usa ka butang nga dili nato masabtan sa atong kaugalingon nga kaalam. But only Jesus or only God, can reveal that to us. Pero kung ato nang masabtan uban sa mapaobsanon nga kasing-kasing nga kana di ay para sa atong tanan. Okay? In this act, He transformed the greatest evil into the greatest good. Now, as a result of our faith in this act, the crucifix hangs centrally in our churches and in our homes as a constant reminder that not even the greatest of evils can overcome the power, wisdom, and the love of God. Mauna nga ang cross, okay? Manang simbolo sa cross. Dili, di ba makita nato sa cross naman to Jesus Christ di ang gilansang. Wala na siya gibutang diya aron manghinadlok nato or mag-remind nato nga katulad atong nakita lagi sa salida ba? Passion of Christ, nga grabe kayo itong mga bildo bitaw itong pag iniglatos, nga nipilit sa likod, kalit day kuha. Wala man ito itong madumduman good. But the cross represents the love of Christ. Wana nga ang simbolo sa Kristohanon, sa mga Kristohanon, ang simbolo sa gugma, dili anak. Dili na anak. Di po na anak. The symbol of love in the Christian community is the cross. Kuha ninyo? The cross. Okay? Tanawan ninyo ang cross. Gikan sa taas hangtod sa ubos. Okay? It represents God nga minaog sa kalibutan aron nahimong tao. Di ba sa atong second reading kaganina, nga bisan siya Dios, wala siya namugos nga mahimong Dios. Okay? And then from the left or to the right, sa kilid, i-connect niya ang tanan from up, down, left, and right. I-connect niya ang kalibutan through His death. Okay? That's the symbol of love. Dili ng anak. Sa Koreano muna. Okay? Opa-opa. Mga bata na makalit na opa-opa. I love you. Murag yun sa mga cute yung mga itoy, di ba? Opa-opaw. God is more powerful than death itself. And God has the final victory even when all seems lost. And because of this life and death of Jesus, we can trust in the forgiveness of God and His victory over death. Tungod niya na, mo na makasalig ta, nga kung makasala ka, makapangayo tagpasaylo sa Dios. Okay? Dili na kinahanglan nga ilansang pata or pang lungguan patagliog aron mapasaylo. All we have to do is ask God for forgiveness. 1 John 1:9, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us from our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Okay? But here is the challenge of Palm Sunday. In trusting in Jesus, the servant king, we are set on a path of following His life and pattern. Ug mao ni ang challenge nga gihatag sa Palm Sunday. Okay? Kay Kristohanon man gid ka ta. Kinahanglan nga sundod nato ang kinabuhi ni Kristo. Ang pattern sa kinabuhi ni Kristo. Amen ba mo ana? Kristohanon man ta. Okay? Diba? Sa akong na-mention sa akong homily last week, unsay nimo pagkahibalo nga kana nga mga grupuha nga tao, mga supporter na ni Duterte. Kung moana gani nagkumo, buot pasabot Duterte na, di ba? Kay mao man yung trademark during the election, di ba? Ana man. Okay? Na kung moana pud ta, mo na makabalot ta nga akikan ini sa Korea.
Di ba? Pero sa Kristohanon, unsa may nang atong trademark? Gugma. Amen ba mo na? Pag hinigugma John chapter 13 verse 36, a new commandment I give to you. Love one another as I have loved you. And by this, the whole world may know that you are my disciples if you love one another. Ug aron ang kalibutan mahibalo nga kamo akong tinun-an kung maghinigugmaay kamo. Muna atong trademark, muna atong pattern. Okay? Subo lang pamalandungon, dagan sa atong mga igsoon nga mga Kristohanon, mo claim sila nga Kristohanon daw sila. Pero tuan number one sa kalagot og kuan. Pagdumot. Love one another. Dili love one another. Palabuan na yung manggod ato god. Love one another ba hinigugmaay. Dili love one ato manggod palabuan god. Nakapalit lang og bag-ong refrigerator ang silingan, kita po siya palit po siya, adto po siya imperial pod. Ingana kataas ang refrigerator sa silingan, kay labuan another malagit. Ingana po kataas ang gipalit pod. Palabuan na yung manggutta. Hala, palumbaan na pataas ay garbo, pataas ay pagdumot. Hala, sige. Okay? I want to share with you. This is a true data and research sa Amerika. Did you know nga sa Stanford University nga research na ay hospital dito na sa ka-doktor sa kanang doktor sa cancer ba? Nag-ingon siya nga 61% of his cancer patients nagkaroon og cancer. Unsa hinungdan? Unforgiveness. Pagdumot. Okay? Negative feelings. 61%. Imagine, kung 100 kabuk yung pasyente sa cancer, pila ng 61% na. Okay? Diba? Kamu, gusto mo cancer? Ala, negative emotions. Sige. Pagdumot, way pagpasaylo, sa panang uban diha. Alabuanay, palumbaanay. Because we think that life is a race. Atong unahuna nga, ang kinabuhi, murabag lumba, bakit siya makauna nato og ato langit, may daog. Uni ang mabilin, goodbye na lang, consolation prize. Ang maulay pagyud consummation prize. Di ba? Okay. Una nga, bantayin na. Okay? Bantayin na nga mga butang sa atong kinabuhi. Unagan itay mga pagdumot, natay mga unforgiveness, natay mga silos-silos, natay mga silo, bantay na. Okay, what happens in our spirit will manifest in our physical bodies. Kung unsay gakahitabo sa atong kalag, sa atong espiritu, mugawas na sa atong physical nga lawas. Okay? Kaya nabaday tao nga suko kayo nga maingon nga, nasuko ko. Wala pa siguro tao nga ingana, di ba? Kadako gyud mo kay ngisi. Nasuko ko na siya pero nasuko ko nimo, lami sumbagon. Wala may tao nga ingana. Kung unsa ginay nasa sulod mo gawas gid na. Out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Okay? Unsay nasim kasing-kasing mugawas sa imong baba ug mugawas ko na sa imong kinabuhi. Okay? Mo na nga mailan gini, di ba? Tanaw na to. Kanang tao nga problemado ba? Unay mga gidala nga kabugaton sa kinabuhi. Maklaro magidi mo na kay ano bitaw nga atong term nato nga naka-drawing sa imong dagway. Makita man na mo manifest man na siya. Resurrection requires that we carry a cross. Aron kita mabanhaw na kinahanglan og cross. Manang giingon ni San Marcos sa iyang ebanghelyo, Mark chapter 8 verse 31 nga kung gusto ka mo musunod kanako, deny yourself, take up your cross and follow me. Okay? Unsa may pasabot nga take up your cross, magsulob-sulob pod mo cross? Pasan-pasan pod mo para na mga gapinitin siya? Dili.
What does taking up our cross means? It means nga kung unsa ang giagian ni Kristo, kung unsa ang kinabuhi ni Kristo, ato pong agian. Kung gusto kita musulod ni Kristo. Okay? Kung giignan ta nga panahon sa Kwarisma, mamalandong ta, magampo ta, magpuasa po ta, mamalandong po ta. Ay gusto man ka nato ma-experience si Kristo. Gusto man ka nato nga kanang awaton gyud ang pagkinabuhi ni Kristo. Kay mga tinun-an man ta niya. Mabitang gitawag ta nga Christian kay from the word Christ. Okay? Christians. Okay? Diba? And that means turning away from what is wrong and putting ourselves, our self-obsession, and our selfishness on the cross. Ingana ang atong pagbitbit sa atong mga cross. Atong isalikway, atong mga kaugalingon, isalikway nato ang atong mga selfish nga mga desire, ug mututok ta sa cross. Mututok ta kang Kristo, sa gugma ni Kristo. In conclusion, reflect today upon the contrast of emotions from Palm Sunday through Good Friday. Muna akong challenge sa inyo. Pamalandungin ninyo karong nga semana. Sugod karong adlaw hangtod sa Biyernes Santo. Okay? Pamalandungi. Ponder the fear, confusion, and despair that many would have had as they saw Jesus murdered. Imagine yourself nga naa ka atong panahona, katong panahon nga gilatos-latos si Kristo, nagsakit si Kristo. Imagine yourself atong panahona. Reflect also upon this being a divine act by which the Father permitted this grave suffering so as to use it for the greatest good ever known. The Lord gave His life freely and calls you to do the same. Gihatag sa Dios nga libre ang iyang kinabuhi alang kanatong tanan. Amen ba mo ana? O kita pod iya pong gitawag nga ihatag pod dato atong kinabuhi para kaniya o para sa uban. Reflect upon the cross in your life. Know that the Lord can use this for good, bringing forth an abundance of mercy through your free embrace as you offer it to Him, a willing sacrifice. Itang tanan natay tagsa-tagsa ka mga cross nga gipas-an sa kinabuhi. Pero hinumdumi ni ang pinakadakong cross sa kalibutan gipas-an ni Kristo 2,000 years ago. Og walay rason nga dili ta makalahutay nga magpas-an sa atong mga cross. Okay? Walay rason. Because Jesus paid it all. Gibayaran na ni Kristo ang tanan. Gitubos na ta ni Kristo. Inaagi sa iyang gugma, grasya o kaluoy. Bisag dili ta angayan unta. Pero ikaw, kamong tanan, kitang tanan, gipakamatyan ta niya. Tungod sa iyang gugma kanato. Ang imong mga sala nga nabuhat, naapakaron, ug buhatonon pa, gipasaylo na daan ni Kristo. Amen ba mo ana? Mo nang wala gyoy rason nganong dili ta makasunod niya. And in order for us to do that, tutok sa Dios. Ayaw sa tao. Daw bi ang tao na padulong sa impierno uban sad mo. Diba? Daw big nangamu sa mong apel. Anang tutok kita ni Kristo. Kaya di man to mamumo. Di man to mapadulog impierno. Gibuntog niya ang kamatayon, gibuntog niya ang yawa aron kitang tanan makabaton og kinabuhing dayon. Aron atong ma-enjoy ang atong kinabuhi uban sa pagpangalagad kaniya. Have a blessed Holy Week. Put your eyes upon the Lord's cross as well as your own. Amen ba mo ana? Amen. God bless us all. Kaliyog manindog.